Nya ako pang gitawag og katawhan tungod siguro nga wa na siguro sila ikahatag nga lig-ong gitawag og argumento. Grabe na siguro ang ampo ani nila nga mamatay na ko. Katawa ko aning atong mga higala nga mga dili Katoliko ba. Sa kung saan nila'y tawag anang ilahang mahuna-hunaan. Mutubag ta mahitungod sila mga pastoy, mga suko. Ingon dayon nga nangatake ta. Nya pagkahuman pag muhatag ta og mga ebidensya, ingon dayon nga ali man na tinuod. Asa kay gibutang ni ilahang gitawag og mga pangunahuna, no? Nya ako pang gitawag og katawhan tungod siguro nga wa na siguro sila'y ikahatag nga lig-ong gitawag og argumento. Grabe na siguro ang ampo ani nila nga mamatay na ko. Don't worry kay kuan lang ni, tawag ining sipon lang ni og gamay nga tawag ining trangkaso. Unya wa ta kabalo, basin pa di ay kanang inyong pastoy mo, mas mao pa ni mauna sa kuha. Unya implied man god, mga higalag, mga igsuon, nga niingon sila ba nga ang ilang mga pastoy di mga matay. Kay kung naay defensor nga mamatay, eh para sa ilaha gaba na daw kuno na. To pud mo gaba. To ko bag Biblia ra inyo hang tawag ining gituohan. Nya karon to di mo gaba dai. Di ba? Don't worry kay kuan lang ni, pislango lang ni, and siyempre kinahanglan ni og rest. Tungod sa hinungdan nga naningkamot man ta og gatuki kung kinsa gyud ang tawag ining tinuod. And at the same time, kabalo magyud ko nga kanang inyohang pundok kining amigo nato nga nagbutang og kining comment. Kabalo magyud ko nga kanang inyong pundok dili gyud na ang Ginoong Kristo. And don't worry, pag oras og mahitabo nga muhalin ko ni ining kinabuhi, adi man mi mabalaka. Tungod kay ang Simbahang Katolika bisag patay na, makabenepisyo gihapon mi sa pag-ampo sa simbahan. Makabenepisyo gihapon mi sa mga indulhensya nga buhaton sa Simbahang Katolika, kay if in case nga mga matay mi, ang among kalag mobuwag diri sa among lawas. Nya siyempre ang among lawas mo uli sa among, ang among kalag kung tawag ining palaron sa Ginoo, pinaagi sa kaluoy sa Ginoo ug tan-awon niya ning amo ang gitawag og gibuhat, dili mi madiretso og impyerno. Oh, dili mi adto og impyerno, kun dili agi mi didto sa purgatorio. Kumbaga, yan pagkahuman, kay ang purgatorio man god, luna na og estado nga diin wa nay kahigayunan pang maimpyerno, ulayon na lang ka didto. Nya sa dili madugay, kay naa mi mga Katoliko nga nangakuha or nangabalik o nalig-on ang pagtuo tungod ining amo ang gitawag og gihimo. Basta tan-awon di na niya. Nya mamahimong indulhensya namo nga mga defensor Katoliko, nakaluy-an mi niya sa hinanaling panahon ug dili mi paantusod pagsakto didto sa gitawag og purgatorio. And at the same time, again, tungod sa pag-ampo sa Simbahang Katoliko, sigurado gyud ko nga dili magdugay anang maong gitawag lugara ug andamon mi padulong didto sa iyang gisaad nga luna, kanang gingon ni Ginoong Kristo 14:1-2 sa San Juan. Ingon pa niya nga moadto ko sa Amahan, mag-andam akong lawak alang kaninyo aron bisag asa ko tuwa pod mo. And siyempre pinaagi na sa tabang sa tibok ang simbahan, kanang doktrina namo nga communion of saints or kahiusahan sa mga santos. Ang kuyaw kamo mga matay. Nga naman, number 1, wa man may purgatorio. So mga matay man amo gid mo'y gitawag og sala. Posible man nga mo ka sa nya pagkahuman mo purgatorio. Sigurado gid mo sotoy gid mo sa impyerno. Ikaduha, wa pod mo'y tawag ano pag-ampo para sa mga nangamatay na. Sigurado gid na. Wa lagi mo tabang ninyo dito kung asa mo mapahimutang, wa lagi mo tabang ninyo. Okay lang mapurgatorio. Kay sigurado man ka nga di na ka maimpyerno pag na ka sa purgatorio. Pag maimpyerno ka, sigurado gyud wa bisa pag kamilyon na mag-ampo ng pastoy ninyo, mahurot na lang buhok sa inyong pastoy, tuwad-tuwad pag-ampo para sa kalag, di na yun mo malingkawas. Ngano man, gawas nga wala mo ni kooperar sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa krus, ang gihimo pag yun ninyo, naking kompetensya pag yun mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo. And at the same time, gawas ana, daghan pag yun mong kalag nga gipamatay. Pinaagian ng inyuhang mga pagtulunan nga inimbento lag Amerikano, inimbento lag Hapon, inimbento lag Koreano, but pasabot nako inimbento lag tao, dili gikan sa manluluwas. Wala nga, don't worry, ang ako di mo balak nga mamatay. Ngano man kay diha magyud padong. Wa may exempted na bisan ganing inyong pastoy. Wala akong giingon nga. Mauna lang siguro ko. Pero sigurado gyud ko nga musunod na inyong mga pastor or either mas mauna pa na inyong pastor kontra namo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.